Pag walay kwarta, luya kayo ang lawas, og laay kayo ilihok. Pero kung naa kay kwarta, baskog kayo imong paminsar. Abti kayo maglihok-lihok. Og ganado kayo sa buhay. Kung naa ang amo, paspas ang lihok. Magpakitang gilas din ang karaho. Ug wala na gani ang amo, dili na makalihok. Makita na ang hilas. Bahalag pobre basta hilas. Tinuod gyud ay. Nangaraan na daw sa pagpanarbaho. Ngano daw wala ni asenso. Ikaw daw trabaho. Mag-Uber sa trabaho. Pero walay Uber sa bayad. Mangundang ta resign. Nakabantay mo? Kung ngano ang mga tapulan nga empleyado, maupay kasagaran na ma-appreciate sa mga boss kaysa mga taong kugihan. Tungod kay dili ka mo magsinipsip. Magpabilib lagi ba panag sa og kanunay. Isingit lang nako. Naapod mga amo, halos kada adlaw mo tukar ang sapot. Pero matingala pod ko. Bulan gani sa Disyembre, musamot kalala ang sapot. Way nasayod kung ano. Walay bonus diya, ma'am sir. Di pod panagsagoro ang sapot oy. Pa-like na lang sa akong page mga pips if allows ba. I-share para suporta ninyo diha na side. Thank you. Salamat. Thank you! Shout out! Thank you!